Ang adlaw nagtan-aw pinaagi sa bintana sa kusina. Naghatag og init nga kahayag sa nagahugaw nga talan-awon. Si inay nagluto sa kalan, nagbalik-balik og flip sa mga pancake samtang nagtan-aw sa orasan. Ang pamaw usa ka cutic nga butang uban si Jake nga nagdali-dali sulod nagsulop sa iyang basketball jersey. Og si Lily nga nag-ikot-ikot sa iyang bag-ong damit para sa pageant. Si Itay nagsugod sa lamisa, nagbasa sa dyaryo, ang iyang hunahuna nakatutok na sa taas nga adlaw nga umaabot. Pangutana ni Jake, ang kalipay ug kabalaka nagiusa sa iyang tingog. Pwede ka ba moadto sa akong dula karon? Syempre, kamanon lang ang imong pamahaw. Kung natin maabot ka pa dyan karang katapusan, maadto ka ba? Manghimo ako. Apan, napako'y kinahanglan humanon nga trabaho. Scene 2, ang balancing act. Samtang ang adlaw nagpadayon, ang mga miyembro sa pamilya nagpalayo pangadto sa ilang tagsa-tagsa nga mga pangandoy. Si Jake naningkamot nga ibalansi ang iyang mga eskwela ug basketball practice samtang gibati ang kabugat sa kawalay anaa sa iyang mga ginikanan. Si Lily nagpractice sa iyang sayaw para sa pageant, nagtinguha alang sa pag-aproba sa iyang mga ginikanan apan gibati nga nagkagrabe ang pagkawalay pagtagad. Si nanay nagjagol sa mga bulahaton sa balay ug usa ka part-time na trabaho, samtang si Itay nagtrabaho og dugay aron masuportahan silang tanan. Ang mga gabii napuno og kahilom samtang sila nagtapok-tapok palibot sa lamisa para sa panihapon. Matag usa nakatutok lamang sa ilang kaugalingong hunahuna. Ang disconnect nagtubo nga mabati sila magkauban apan gibati nga sama sila og kalayo. Taas kaayo. Si Jake naglingkod sa sofa, ang mga libro nagkalat palibot niya. Si Lily naglakaw-lakaw nerbyuso, nagkupot sa iyang damit para sa pageant. Si nanay mosulod tan-awon nga kapoy gikan sa trabaho. Dili ka na patas, Jake. Imong amahan nagtuman o nagsuporta sa ato. Unsa man para matabangan tungod unsa sa inyong pagpasagat kanako na ay dula ko karon. Ako ko mga sa iyo para kanako. Nagsulay ko mabahimong epekto para sa pageant. Nagtuo ka ba nga sayon ra kini para kanato? Nagatrabaho ko og duha ka trabaho. Dili ka na patas, Jake. Ang imong amahan nagtuman o nagtrabaho para sa ato. Unsa? Suportahan? Pinaagi lang sa pagka-absent? Ug gani ako nagsulay aron makadaog ug usa ka bugo nga corona. Dili lang kini mahitungod kaninyong duha, aduna ko'y mga responsibilidad. Nagsulay ko aron magsuportaan kini nga pamilya. Tanan aron matabangan, nagkaguba na kita. Kamu duha abala kaayo sa inyong mga trabaho nga dili ninyo makita kung unsa ado ka kinahanglan. Dili ka na patas. Jake, ang imong amahan nagtuman og tanan aron matabangan kita. Nahulog ang kahilom samtang ang kabugat sa ilang mga pulong nagpabilin sa hangin. Ang matagtawo nagtuyok-tuyok na sakitan ug nabalaka. Samtang miagi ang panahon, nagsugod sila og gunahuna kung unsa ang gisulti. Si nanay nakabati og kasakit tungod kay wala siya magpabilin. Si Itay nakasabot nga dili igo ang pinansyal kung wala siya dito emosyonal. Si Jake nakapamatikod nga ang iyang kasuko gikan ra usab kay wala siya masuportahan.